Sa maning mga bata nga nagsayo ra magbata, ikaw ra mo magduog ng balata. Ay, di mo magkandere tabang dire sa labonan dagan kaya. Nadaot tani akong beauty dire sigla ba? Rex! Rex, dali sa dire. Nadaot tani akong beauty dire. Di mo magtabang ha? Grabe na kainit kay dire. Inis mama, ay! Sinamok, nasa mong duwa. Mundang na ka. Dali dire Rex! Di ka mani dire. Ano mo? Di ka mani, kibunat na ka. Ano dire, ano? Sabos mama, ay, dispurbo. Makastong. Patay kang bata ka. Mama, ay, wala mo gunagi pagkabata. Baan. Oh, Rex, ganito ang taragig tao. Gano'n ka rin pa mga nene? Basi, ipakaon tanong to sa imong lata karon. Paano itong brasanan? Still lang, si mama, ay, disturbo rin sa duwa. Barday. Nabuang nakasigig do-doan ni magtubalata Rex. Bersana na akong giingon, dili nga. Kuan tataran. Ikaw nun akong tataron diaron. Pahawa day, pahawa. Melben, unsa na yung oras? Pakadihan ng mata. Papay dinungag. Mata na na, Melben. Mga mata, ama mata pulan kayo, dugay kayo mga mata. Melben, unsa na yung oras? Pakadihan ng mata. Sabok ba sinama isik panawag kabong garang tadriin. Ayaw, mukha ang istad. Tuwas na negrang. Rang ka ba ni? Panawag. Melben! Sa man ma, pastilan ba ni? Ay, kabong ga. Gamil pa ko dire, nagrang ka ba ko? Mga kakuwat. Nanap, pastilan ba ni? Ay, kabong ga. Gamil pa ko dire, Sabs, mama, ay, si panawag. Nga na bitaw ta. Tagak nung ta, yung panawag. So, Miss Mama, ay, si panawag, istorbo, mas mong doon email. Unsa man? Sige, yo, rabay trabaho. Ikaw ay yakin. Pagpalit itong super clean, kaya may lakot pasudan si mo ha. Ah! Pilang po kabuk, ma? 5. Dala kasi mo ha. Panawag, ibong ka. Ayo, naman super crunch. Super crunch. Pila man? Piso. 5 ka buok, tibe. Man, nagsakto ni sugo ni mama. Naramaw, bukas yung sugo, kabong dua pa tagimil. Oh. Kung panugo, dua tagimil. Sa may bata super clean man nga super clean na akong isugoy nga ni ba oh? Pakaon tanaw na si Moron. Sus, pastila nimo ba sugo-sugo pag super crunch, super clean man imong giingon sa kuha. Tawa, super crunch ano ang gipalit? Klaro mo to, bong kadua tagimil, istorbo no. Tawa, super crunch ang napalit. Super clean man di ay. Nya ingon nga pagkakakong kanon kan o tinunon tanan ro. Sa mga bata galiwat gid mo sa inyong amahan. Mga kulungo kay gutok. Ito pasatod to yung papakaw. Kay tabang-tabang na to dire kay tarkawala. Pasatod to. Rex, banada. Paso na tos papa. Dali. Di ka dayon. Mga ano daw, mama signaw yan. Balo mo, mirok na.
lami ba niya skin joy? Sama sa kalami sa kong gugma. Apoy akong asawa dito. Sabak is balay, lamay gisiyo ng baba. Apoy akong mga anak. Mga badlungon kayo, di mo tabang sa trabaho sa balay. May padiret yun. Lamay yung kawan-kawan iskin na feeling kayo. Tol. Si Rex. Balay, ano naman? Banong, ganyan na kay ito balata midra na kalitrag bunog kuan kining spana ka ng brush ni mong anak si Rex. Grabe to usawal ka maldita oy. Nami pakanog lata napo ka buka ka dostak sa baba ba. Na, grabe nong. Di man malata sa muna tiguwang na kanong. Bata uwi ka tanawon. Wanay balo na tulo na anak mo ba? Ayo, grabe nong di halata sa muna tiguwang na kanong ba pero nanakay tulog ka anak pero gapo mo yung mga ganun. Bata pa kayo tanawon ba? Ang ningning ng mga tali na nakikita ko sa iyong mga mata. Ningning ng iyong mga mata, hinahanap ko sa mga tala. Anak ng batang gagmay dos pa edad. Layo or mo sa kuha sa una dong kana kong sawa. Samtang natog ko, kung kabalong nga gikasal me. Naman hindi mapagkali. Iniisip ka tuwing gabi. Naalala mga Nga ka ng mga babae diri sa mga sa mga lugar. Na, bukuron ko na mga cute na sila diri oh. bawat sandali na nandito ka sa aking tabi. Walang problema kahit sobrang traffic sa kalye. Basta Lo, mas papa o. Na, binutbot po di ba? Dito to, nabili yung istorya-istorya na. Wow. Ila pa. Uli ang kang mama. Istorya-istorya na pag binutbot diha. Tina, kanagyayo mas mama o. Patabango na kag laba. Tana. Ha, trabaho, kaning nga lawas, patrabahoon. Dili ni angay patrabaho, na angay ni pakanon. Dilakaw mangali ko sa balay kay gisamukan ko nya karon nyo ko pasapason. Trabaho, kini akong lawas dili ni angay mahago. Panguli mo dito, gadaot-daot ra mo sa akong moment dire. So pa, dili ka muli. Tagaman kong mama ron. Tato siyang tugay mama. Dili ka mama ron. Dili ka muli ha. Bot ang istorya. Stilan yung mga bata wagin naliwat sa kuha ba. Bihod gid ka na. Basta oy, Anak na. sodoy. Na akong asawa andar nga sa kuha labi na akong mga anak. Sos. Perbubalik kag eskwela na bro ma. Sergeant at arms siga ba? Pwede ra. Pwede kayo. Ay. Di ka basta gire. Di gid sa basta gire kay nang no gid ka hawad gid ka kayo. Unoy. Jero non so ikaw rin si Enrique Hilday. Bita. So gwapo no datok pa kayo bro. Bita. Mga sa under gid kayo no. Bita. Grabe imo ano day tanan daw. Bita. Gilang cool. Anong sabi mo nung bitaw ng bitaw? Minsan talaga kailangan nating bumitaw para hindi tayo masaktan. Nang papa dito di muli. Bahay kay ko. Oh, istorya-istorya dito mga binutbot sa mga batang gagmay. Paedad. Tao siya dito. Di Tanawa siya ba? muli daw. Na, Kay gahi kay kana ko. na iyang lawasa. Ang ngayon daw na pakanon dito na kuan, Ang paliplihok kire. palukon. Dito kay ko. Yun ingon siya nga under daw siya sa imo. Oh no. Istorya-istorya siya dito sa mga batang gagmay doon sa paidan. Paedad na. Ato dito ma. Tuwa dito ma kasab ito ma. Uli trabaho sa balay. Balay ba? Babaang naw. Kaya di mo siya gisiun yung baba. Oh. Siya tahi ah. Di na mo. Ah. Mao ingon siya. Testingan nato. Oh no! Siya arog di ni ma. Kuan lata yang naong ane. Ikaw alam na dasan puro ba? Paano tani binugha? Ano bunala tani yang oh? Siya arog. mo.
Dumi ng mga asawa dong, ng mga asawa dong. Oh no! Sa asawa, na. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibini na rikita sa langit ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Dali ko nga pambuhay na ito. Buang naman ka ma. Sir, yung gibugat. Dugas sa rektor. Sundo ka. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibini na rikita sa langit ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Dali ko nga pambuhay na ito. Ha? Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibini na rikita sa langit ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Dali ko nga pambuhay na ito. Wow, the best. Makagaanina ra ka nagyapas ba? Bilot-bot ra ka, sige ra ka bilot-bot karon ra ka. Ikaw nga. Run. Ang lingling ng mga tali nakikita ko sa iyong mga mata.